maayong panglawas karon. Kay ang uban bisan og naay pangbatsyagono moanhi gihapon. I hope nga naata diri karon andam sa pagpamati o pag-savor, paglasap sa pulong sa Ginoo karong kabuntagon bisan og medyo tugnaw tugnaw ang hangin. Kay wala gid nakababag ang panahon sa ato ang desire nga magtapok, magsimba. Karon nga adlaw, dako na pud nato nga pribilehiyo sa pagduol no sa throne of grace sa Ginoo sa iyang trono sa grasya pinaagi sa pagpasalamat, pagampo ug pagdayeg kaniya. Atong ipahimutang ato ang mga kaugalingon. Welcome everyone. Happy Sunday og hinaot na mabless ta karon sa ato ang panimbahon. Akong ginahangyo ang tanan sa pag-abli sa tagsa-tagsa nila ka Biblia sa libro sa Salmo, Kapitulo 119 or 119. Psalm 119 verses 17 pangadto sa 24. Salmo 119 verses 17 up to 24. Ato ni pagabasahon sa pag puli-puli or pagtubag-tubag nga paagi. So akong pagasugdan, Psalm 119 verse 17. Kaluy iintawn ako nga imong sulugoon, aron magkinabuhi ako ug magtuman sa imong mga pagtulunan. Dumuduong lamang ako dinhi sa kalibutan, pasabta ako sa imong mga sugo. Gibadlong mo ang mga mapahitason, ang mga tinunglo, kay wala man sila magtuman sa imong mga sugo. Bisan pag maglaraw dautan ang mga prinsipe, bato kanako, ako nga imong sulugoon, mamalandong sa imong mga pagtulonan. Imong mga pagtulonan, maoy akong kalipay, sila maoy akong mga magtatambag. Let's pray. Dios namong makagagahong, tag-iya sa tanan, makita og di makita. Salamat gyud Ginoo sa imong kaayo, bisan pa man sa karong adlaw nga imong minggi dala na po diri sa balay ampuanan. Lord, naghagyo mi kanimo karong buntag ngang imong ngalan maura gyud madayeg, pinaagi sa among mga pagkanta, pinaagi sa among pagpaminaw sa impulong, ug kini Ginoo hatagi mi grasya ug kaluoy nga among madunggan karong nga pulong Ginoo gikan sa imuhang mananambat. Amo ay ni maikinabuhi, amo kini Ginoo maaplikara sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Salamat ug giyahi ang mga nabili namo mga buluhaton karon ug kini tanan akong ginabalik na may pagdayeg pagpasalamat sa pangalan gyud lamang ni Ginoong Hesus nga among Dios, among manluluwas. Amen. Hangyon nakon ang tanan sa pagbarog alang sa tong mga pag-awit. Ang tanan itugyan na po ka, Jesus.
saligan, adlaw-adlaw sundon ko. Ginatugyan ko akong tanan, ang tanan o maluluwas, ginatugyan ko. Ang tanan itugyan ako sa tiilan ni Jesus. Kahilayan kita likay o siya pagsundong ko. Ginatugyan ko akong tanan, ang tanan o maluluwas, ginatugyan ko. Verse 3. Ang tanan itugyan ako, o Jesus, imo ako sa Espiritu manduan ang tanan nga lakang ko. Ginatugyan ko akong tanan, ang tanan o maluluwas, ginatugyan ko. Ang tanan itugyan ako, o anian na ako. Punon mo ako sa gugmao, sa panalangin mo. Ginatugyan ko akong tanan, ang tanan o maluluwas, ginatugyan ko. Ginatugyan ko akong tanan, ang tanan o maluluwas, ginatugyan ko. Ang kinabuhi ko gikan kanimo, nagapangita sa katagbawan mo. Dili ko mabuhi kung wala ka, kaya ikaw ang giya ning
ako'y mahimo kung ay tabang gikanimo anak kanimo ang kahimuan kay ikaw lamang ang Diyos tinatanim ka na sa sinugdan ug sa katapusan ang imong ngalan gayon mahimaya kay ikaw lamang ang Diyos tinungdaning tanan sa yuta ug sa kalangitan ang imong katabo Verse 1, galikon nato. Ang kinabuhi ko, gikan kanimo, nagapangita sa katagbawan mo. Dili ko mabuhi kung wala ka. Ikaw ang giya, ring kinabuhian. Wako'y mahimo kung ay tatangi kanimo, anak kanimo ang kahimuan sa tanan. Kay ikaw lamang ang Diyos, tinungdaning tanan sa sinugdan ug sa katapusan ang imong ngalan gayon mahimaya kay ikaw lamang ang Diyos tinungdaning tanan sa yuta ug sa kalangitan ang imong katabo Kalay kang gayod ang Dios ug pagkamatahong ninyo. Kalihog malikod na ang tanan. Matud pa sa pulong sa Ginoo, Psalm chapter 24 verse 1. The earth is the Lord's and all its fullness, the world and those who dwell therein. Ang kalibutan iya sa Ginoo. Iya ta sa Ginoo ang imong bahandi, whatever you have right now, iya na sa Dios. So ang ngayon na whatever God has entrusted for us, has given us, ang ngayon na gamiton o ibalik o gamiton na para himayaon. So atong ibalik, atong gamiton kung sa may naata, material things, no? Muhatag ta na may kalipay o atong awiton ang give thanks samtang atong ihatag ang angay para sa Ginoo. Atong awiton ang give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He has given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give
Dios, daigon ka namo sa mga pamaagi na angayan kang daigon. Pwede kang madayig sa pagampo, pinaagi sa paminaw sa imong pulong na among buhaton sab karon. Daigon ka namo pinaagi sa pagkanta, sa mga buhat sa among kamot. Ug karon gidayeg ka namo pinaagi sa paghatag. Usa o Dios, ikulit sa among una-una kasing-kasing na kada maghatag kami, kining among gihatag sa tinud-anay dili ni gikan kanamo kun dili gikan gihapon kini kanimo. Busa angayan lamang gayud kami na mapaubos ug makoreksyon na nimo matag karon ug unya sa among attitude towards giving. Busa o Dios gamita kung unsay naa kami aron ikaw mahimaya gihapon ang sangputanan niining tanan si Kristo Jesus ug wala nay lain pa. Busa giyahi pa kami sa mga nabilin pang oras sa among hiniusan na pagpanimba karon. Salamat sa natapok na koleksyon o Dios gamita gyud kini para masangkapan ang mga buluhaton nimo dinhi sulod nini na church. Ang salamat nini na fellowship, ang salamat sa mga naghatag. Giyahi pa gyud ang among mga kasing-kasing ug bisan pa man ang among pangapagabuhaton pa. Kining tanan namong ginampo ginapasalamatan in Jesus name. Amen. Lo, may buntag sa matagusa nga nakakaroon nga ri. Happy New Year gihapon no kay kuan pa man. Pangduhang semana sa kuan, January. Salamat sa Ginoo kay nakapadayon gihapon ta ug ipangduha na nga Sunday karon sa month of January. Ug kung nakasimba ka katong Domingo, no kabalo na ka og asa ta banda karon magtuon. No kay nibalik ang atong series sa Book of Luke no nga nasa New Testament ato ang makita. Ug hangyon ta mo nung adto mo sa inyo ngadto ta sa tuang text karon. Ug akong pagabasahon dinhi ug sabay lang mo pinagi sa inyong mga mata. Ug huna-huna. Sige. Kung nakita na akong basahon. Tumatod pa dinhi sa Luke chapter 18 verse 9 no panganhi sa verse 17. No naisambingay nga gihatag sad si Ginoong Hesus no after siya ni sulti dinhi sa after siya naghatag sa dugsang bingay no sa katong persistent widow ug sa unjust judge no nga ug nagtudlo si Ginoong Hesus kanhi no mahitungod sa pagampo. Ug matud pa dinhi verse 9 gisigilon usab ni Hesus kining sambingaya ngadto sa mga nagtuo nga sila maayong tawo ug nagtamay sa uban. May tawo nga nangadto sa templo aron pagampo. Ang usa Parisiyo ug ang usa kobrador sa buhis. Nang Parisiyo nagtindog ug nagampo sa kinakaugalingon. Nagpasalamat ako kanimo, O Dios, nga ako dili hakog, dili limbungan ug dili himbabayi sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni adtong kobrador sa buhis. Nagpuasa ako duha ka adlaw numatag semana ug naghatag ako kanimo og ikapulo sa tanan kong abot. Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo og dili gani muyahot ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan og nagingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya miingon si Hesus, sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis ang dili ang Parisiyo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli. Sila kay ang tanan nga nagpataas sa iyang kaugalingon ipaubos ug ang tanan nga nagpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. May mga tawo nga nagdala sa ilang mga gagmayng bata ngadto kang Hesus aron hikapon niya sila. Hikit-an sila sa mga tinun-an ug gikasab-an. Apan gipaduol sila ni Hesus ug miingon siya, pasagdi ninyo ang bata nga muduol kanako. Ayaw sila pugni kay ang gingharian sa Dios ila sa mga tawo nga sama kanila. Timan inyo kini, bisan kinsa nga dili mudawat sa gingharian sa Dios sama sa usa ka bata nga dili makasulod niini. No panalanginan ang pagbasa sa pulong sa Dios. Hangyon ta mo no sa pagampo. Bingdalaygon na mga Dios, ginapangayo ginaampo na mo Dios nga ining kabuntagon karon maghatag og kadasig og kalipay sa pagpaminaw sa imong pulong nga
masabda na mo Dios nga dili lamang kini utob sa mong hunahuna sa mong pagpamati dili mamuagi kining maglakaw gid mi ani magkinabuhi mi niini nga puno sa kalipay ug ikaw Dios ang magabag-og yun sa matag usa kanamo ang tudiin wala na makita nganhi kanamo usa tabangi mi o ginatugyan o ginasalig na mga anak kanimo nining orasa karon in Jesus me pray amen no gakwaning gitaytulan og ni kita ra ay kaop day kini di kita swito aning mga clicker ba nang panalagsa ra ta makagamit pero sige lang no maanad ra ta madugay ani sige ako aning gitaytulan og walay pagkamatarong nga naa kanimo no usa na tong makita dinhi atong gibasa no nga duha ka klase no nga tawo nga nagampo sila no nga ang usa nagpakamatarong no sa iyang kaugalingon ug ang usa na dunay paghinulsol no sa iyang pagampo ug mo ni no ang minaidiyan ini kay amang Dios nagmatarong sa mga mapainubsanon apan isilikway niya ang mga tawo nga nagpakamatarong silang kaugalingon tungod kay ang gingharian sa Dios dili para sa mapitason mapahitason kun dili para sa mapinubsanon no atong makita dinhi usa ka pangutana nga kung mamatay ka karon ug matubang ka sa balaan na Dios unsa imong basihan para makasulod ka sa iyang gingharian no nga common kayo nga ang tubag niini sa mga tao kay mutuo lang ka no tuo lang unya maluwas na ka bisan pag magbuhat ka og dili maayo bisan pag mahimo kag mapahitas-on no sa imuhang kaugalingon og tuo lang no nga nagbase lang ka no sa imong kaugalingon nga kusog tungod kay amo ni no ang ginatudlo sa mga tao karon naghatag si Ginoong Hesus ani nga parabol para tudloan kita nga dili mo salig sa atong mga kaugalingon no sa kaugalingon natong pagkamatarong daghan kay mga tao karon nga gabuhat gihapon no sa panguna-una nga abi nilag ang kaluwasan pinaagi gayud sa maayong binuhatan daghan kay mga tao karon nga nag-assume gihapon niini ug naggunit gihapon niini bisan man gani ang mga pastors ng uban mga pastors leaders members nga nagupot anin nga mali ang mga pamaagi no sa kaluwasan no feeling nila kay ang pagtuo or ang pagkamaayo kay license kini no parang makabuhat gihapon silang ganahan nga gusto no mga pangaturungan sa mga tao nga dili gid ganahan gihapon nga talikdan ang mga butang sa kalibutan ug nagsalig gihapon silang kaugalingon kapag kamatarong no after nagtudlo si Ginoong Hesus dinhi sa usa ka parable no sa persistent widow and the unjust judge natong nakatunan diri nga ang Dios nagatubag sa mga nagsalig kaniya og dili maglangan no ang Dios sa pagdawat sa mga tao nga matinugyanon nganha kaniya no apan makakaplag atong makita dinhi nga matud pa nga ni Ginoong Hesus no nga makakaplag bakaha og pagtuo ang anak sa tao sa iyang pag-abot no usa ka pangutana no nga usa ka pagpamalandong no nga ang pagkamatarong no ang kaluwasan no wala nagbase no sa atoang pagkamaayo no tapos ani kay misibili na usab si Jesus og another parable no ug nakasulti si Ginoong Hesus ani tungod kay adunay mga pundok no sa mga tao nga nagmatarong sa ilahang kaugalingon ug nagtamay ngadto sa uban no gani kung sa tong panahon karon no dili kay ni siya ma-appreciate no tungod kay nanay standard no ang mga tao ug competitive na kayo mga tao no pag-abot niya ng mga butanga ug atong makita dinhi nga mao ni ang specific person no nga gihatag ni Ginoong Hesus nga sambingay no ang usa ka tawo nga dili matarong no kadto ang no ang usa ka Parisi no nga nagpakaron ingnon siyang kaugalingon ug ato sang makita dinhi ang tax collector no mo ni no akong mo ni ang una nga makatunan no dinhi no sa atong teksto kay wala malipay ang Ginoo sa mapitason kundi sa mapainubsanon no atong makita dinhi no sa ato ang text no nga matud pa dinhi ang Parisiyo nagtindog nagampo sa kinakaugalingon
No nagpasalamat ako kanimo, O Dios, nga ako dili hakog, dili limbungan ug dili himbabayi no sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni adtong kubrador sa buwis. No nagpuasa ako duha ka adlaw, no matag simana og naghatag ako kanimo og ikapulo sa tanan kong abot. No naa nga kinaiya no nga sa usa ka Parisi nga mapahitason no sa iyang kaugalingon. Nung Parisi, no kay mao kini sila ang mga grupo no sa mga tao nga very faithful kayo sa ambalaod sa mga Jew. No og mga relihiyoso kay ni sila. Og dili gani ganahan makiguban sa mga ordinaryo na mga tao no, kung like ikaw no makiguban ngadto kanila tsapira ka. No ayaw diri, no dili ka dapat ganhi sa mua. Og very devoted kay ni sila no sa pagtuman sa balaod. No bisan pa man sa ilang devotion spiritually, no spiritual duties, no stricto kay ni sila. No gani kita sa pila ka adlaw no, pila ka adlaw gampo no sa usa ka adlaw. Gani malimot pa man gani no. Pero kini ang mga Jew, no grabe ka devoted no spiritually ug dili sila ganahan gani atong makita sa gani nga dili sila ganahan gani muhatag og galanganin silang tithes no dapat 10% gyud 10% gyud ug ginatan-aw sila sa mga tao no spirit tungod no sila ang ginatan-aw sa mga tao spiritual leaders for entire nation ngadto sa Rome ug apan mao ni sila ang grupo nga grabe ka masupilon kanha kang Ginoong Hesus nga gani usa ni sila sa mga nagtamay sad kang Ginoong Hesus no nga mauna ang iyong mangluluwas makiguban sa makasala di man nabalaad no kay ang hunahuna nila silang pagiging huli kay dapat formal sila nindot kay sila tan-awon sa mga tao but si Ginoong Hesus sa ding nakita nila nakiguban lang sa mga makasala ug mo na nga dili sila ganahan ug gikontra nila si Ginoong Hesus nga dapat diri ka makig-abin kanamo nganong imuha man ang gidipinsahan no ang mga tao dinha nung gimuha man ang gidipinsahan no ang mga makasala kay ang tawag nila sa mga outcast kay mga sinners no makasala kay nagdahom sila nga sila lang dapat ang ayan no sa gingharian sa Dios no tungod feeling nila kana no matinumano na kay sila sa balaod sa Ginoo but atong makita no nga wala ta gimatarong pinaagi sa tong pagtuman sa balaod ug sa pagperfect no sa pagtuman sa balaod kun dili pinaagi nganha kang Ginoong Hesus. Ug mao ni no ug mo ni nga against gihapon sila kang Jesus. Ug mao sini sila ang nagplano nga patyon si Ginoong Hesus tungod kay wala sila makita nga sayop kaniya. Ug nagbantay sila no nga dili nga nakita nila silang kaugalingon na sa ding nanudlo si Ginoong Hesus. Kita magisayop niini. No kita manggiday ang sayop niini. No og nagpakaron ingnon sila nga matarong tungod kay nagdako sila nga matarong og proud kayo sila niini. But Jesus really was righteous. No pan wala siya nagdako nga proud siyang kaugalingon nga matarong siya og wala nagpakaron ingnon. Wala nagpakita sa mga tao publicly para palakpakan sa mga tao. Kay mao man ano, ang Parisi no ganahan sila nga daygon ug palakpakan sa mga tao nga parang malipay sila, parang madasig sila but tumakita dinhi nga dili na mo gipangita ni Ginoong Hesus ang pagkamahipitason. And atong makita dinhi but the Pharisee pray stood there nagtaas siyang kamot no og gitaas niya iyang ulo. He look up into the heavens with thanksgiving. I thank God I'm not like other men na hakog no nga limbungan himbabayi dili sama sa mga tax collectors ug nagpasting ko ug nagahatag kanimo og napulo ug gihatag na ko ang tanan kanimo. Salamat kay matarong ko. No muna ang pagampo no sa Parisi. Noon say masulti nimo niini. Nabay magampo nga diri nga sa tuwa nga sama niini. Grabihan no? Wala pa siguro. But sila no proud kayo sa ilang mga pagampo nga sama niini. But gibadlong o gitudluan sila ni Ginoong Hesus kayo mo ana. Imbis mahimo sila panalangin sa mga tao spiritually, pat nagtudlo hinuon sila nga ang mga tao motalikod ug dili na lang mutuongan ha sa Ginoo. Ubat na. Ay, low. Ay, ubat na gyud. Low.
Sige, padayon ta. Daghan kay mga tao karon nga ug naghimo man gani sila, daghan kay mga tao nga sama niini karon. Gani nahimo na kinig normal nga kinaiya no sa nga mga kalibutan karon. No labi na no sa mga tuwang mga politiko no feeling close ug maayo pero ang ilahang tinguha para lang kana no tanawon sa mga tao nga tarong ug takos nga kan ano ituboy no tungod kay nakita man no ang ilahang maayo nga binuhatan no og atong makita dinhi nga bisan pa man gani kita no kung magpaubos ta daw murag ka kansi no murag ka weirdo na to tanawon nga ikaw na gani pirmi nagpaubos no murag ikaw pagid ang lainon kay tan-awon sa mga tao ug muna nga ang mga tao no ang nauna sa mga tao no ganahan naglibil-libil ang mga tao no nga dapat may sama sad ko niini sa iyaha no magkaduna sad ko niini no dapat makapasar sad ko niini no dapat mao sad ninyo kang course no ingana na mga panglantaw no sa kalibutanon nga tinguha apan matud pa ni Ginoong Hesus sama sila sa usa ka binuksan nga lubnganan ng ilahang kasing-kasing dunot diay. No may kita naon sa gawas. No may kayo pagkareliyoso. No walay makalabaw sa mga Parisi. Atong pagkareliyoso karon, tapahaw ra kayo na. Pero ang ilaha, yung nani sila ka active ug devoted kayo no sa mga pamaagi sa pagkinabuhi nga Kristohanon. Pero adunay problema. No adunay problema kay ilahang kasing-kasing ang ilahang pamaagi nagbase lang sa ilang kaugalingon ug ilahang kasing-kasing wala gyud nga sa Ginoo. No sahay yung nani bata sa tuwang pagkinabuhi nga nagdahom tanong nga Kristohano na ta. No susihay mong kaugalingon kay basig sama sad ka sa Parisi. No sisihon na to tong kaugalingon kay basig sama ra pud ta sa usa ka Parisiyo nga nagpakaron ingnon atubangan sa Dios. Makita dinhi nga wala malipay ang Dios no sa mapaytas-on kay bisan pag imong ipanghatag ug itugyan imong kinabuhi. Kung pinaagi lang sa imong kaugalingon nga pamaagi, wala mahimuot ang Ginoo ana. Wala nang hinahanglan ang Ginoo sa imong pagkamaayo ug pagkamatarong gyud. Tungod kay walay matarong kanato. Walay matarong kanato tubangan sa Dios no ang tanan nga naa kanato dili kana para kanimo kun dili para kana sa Dios. Wala kitay dapat ang kunon. No kanang imong trabaho, kinimuhang kahibalo, no ibin imong kinabuhi, iya ka na sa Dios. No iya ka na sa Dios. Nagduduha ba ka sa paghatag sa mga butang sa pag-uli sa mga butang nga iyangan ha sa Ginoo? No ayaw. No ayaw. Buna nga atong usa sad sa tumakitan makatunan dinhi. Sa man ni? Shortcut man. Kana. Saligi lamang ang pagkamatarong sa Dios dili si mohang kaugalingon. Atong makita dinhi unya himbalhin man. Atong makita dinhi verse 13 apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo og dili gani muyahot ngadto sa langit. Ug nagpumukpok siya sa ingdughan og nag-ingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. No makita dinhi nga very humble kayo no sa iyang prayer no ang usa ka tax collectors. No nahimo ang tax collectors no kay usa kini sila sa mga kana tax collectors kanang gakuha og mga buwis no ngadto sa ilahang sa lang isig ka tawo. No muni nga dito sa Rome gihimo ni sila nga tigsukot ba no sa Roma. O giisip ni sila nga hugaw o dili maayo ng mga tao tungod kay kana manupot silang kaugalingon nga no sa ilang mga kaugalingon ng mga tao no nga ilaha kining sukton. But atong makita dinhi nga kung giunsa pag-describe ni Ginoong Hesus no ang tax collectors dinhi sa history kay dako kayo kahadlok og wala gani mulingiw no sa mga tao dili gani muhangad ngadto sa langit. Ug nagpamukpok kini sa iyang dughan. No grabiha no nga kanang naa nga
na nga kanang pagpakiluoy no ang tax collector. At pa natong makita dinhi nga ang iyang gilitok, Lord, maluoy ka kanako. Usa ko ka makasasala. Usa kini sa pagpakidaba nga dako kayo og paghinulsol no sama kung pagrepent no ang sa iyang pagampo. No ang pagrepent no kaniadto kay nag sama nga nagsulob no og sako og nagbalibod og abo. Nga nagpakita nga wala gyud mahimo no gawas sa pagpanabang sa Ginoo. Ganahan itudlo ni Jesus ngadto sa mga tawo nga nagpakaron ingnon sa ilang kaugalingon nga dapat sama aning inyong buhaton. No lisod kay ni buhaton no sa mga Parisi, ug dili sila ganahan mubuhat niini. Pan nagtudlo ani si Ginoong Hesus, dapat ingnan iyong buhaton. Kay dili ang Parisiyo ang giyang gikahimutan tungod ang tanang nagpakaron ing nagpataas iyang kaugalingon ipaubos ug ang tanan nga nagpaubos ipataas. Gani atong makita dinhi nga nakasabot ang tax collector no sa doctrine of sola fide, justification through faith alone. No nga dili sama no sa Parisiyo nga tuo unya buhat no parang maluwas siya. No mo man ang especially no sa atong friend no sa RC kay mao na ang ilahang doktrina. But atong makita din hinog ang tax collectors no nakasabot no sa nga maluwas lamang no pinagi sa pagtuo grasya sa Dios para himuog matarong ang usa ka makasala. So what is justification all about? No, mahitungod kini kanha kang Ginoong Hesus. Kay abi manggod sa mga Dios nga ang tax collectors lang ang nanginhanglan og paghinulsol no tungod kay kini nagsalig sila sa ilang mga matarong binuhatan no silang pagkarelihiyoso kay kini mao lagi mao ang ilang license no para makasulod sila sa gingharian sa Dios. But the only way nga mabatunan nato ang pagkamatarong sa Dios dili imong pagkamatarong, dili para mobuhat kag matarong. Confess your sin. Confess our sin. Believe nga si Ginoong Hesus lang ang assurance sa atong kaluwasan ug makahatag sa tinuod nga pagkamatarong. Numatod pa gani ni Peter kay si Kristo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala. Ang matarong alang sa mga dili matarong aron pagdala ngadto sa Dios. Gipatay siya nga tawo apan gibanhaw diha sa espiritu. No our problem before God is simple. No ang Ginoo balaan kita dili. Walay makatupong sa pagkamatarong sa Dios, matarong siya sa tanan ug kita dili. Muna ang pinakadako ang kalisdanan nga atubangon sa mga tao mao kini. Kung saan pag-atubang sa usa ka dili matarong nga tao sa usa ka matarong nga balaan nga Dios sa katapusang paghukom. No, the only we can stand is to be justified, to be declared just. No nga muingon tag justification by faith alone kay ang pagsabot nini kay dalang kang Ginoong Hesus ang tanan. No pinagi sa pagkamatarong ni Kristo lamang. Faith is the sole instrument nga hold mugunit lamang ra kaniya. No nga ang usa ka makasala mutugyan nga na kaniya, musalig nga na kaniya, maghinulsol ug mukupot nga na kang Ginoong Hesus. Ug gihatag tungod kay gihatag ni Kristo ang iyang pagkamatarong sa mga wala. Ug gihatag ni iyang pagkamatarong sa mga wala magsalig sa ilang kaugalingon. Gibistihan na sa pagkamatarong ni Kristo. Ug wala kita gidungang niini. Tungod ang atong pagkamatarong aniya kanato basura lamang kini atubangan sa Dios. No basura lamang kana atubangan sa Dios. Dato makita dinhi nga ang pagkamatarong nga gihatag sa Dios kanato dili nato binuhatan no kun dili buhat kini ni Ginoong Hesus nga tuan dapat saligan. So katong makita dinhi nga human ni Ginoong Hesus og tudlo niini no para makasulod kamo sa gingharian sa Dios ayo ka muglantaw sa mga religious leader nga nagbakas kara lamang no sa ilahang pagkareliyoso ug pagkahisama hinuon kamo nining mga bataa. No mo ni nga gihatag si Ginoong Hesus og sambingay no dinhi mahitungod sa nakadto sa mga ang pagpanalangin ni Ginoong Hesus sa mga bata ug
Ug mao ni human ni Ginoong Hesus nagtudlo niini nga sambingay sa katong duha ka tawo ug naay mga bata no dili ni accidentally no nga kanang naay mga bata nga miadto kang Ginoong Hesus no common gid kay ni tungod kay ang mga bata no kung makita nimo kiat gid kay na sila no kung unsay ganahan nila dapat mao gid na ang ilahang tumanon. Patado makita dinhi nagtudlo si Ginoong Hesus ang makasulod sa gingharian sa Dios ang mga tawo nga nagpaubos sa ilahang kaugalingon. No imagine kung ang basihan sa Ginoo ang pagkamatarong sa tawo para makasulod sa iyang gingharian, ang kaugalingon nilang pagkamatarong unsa ka mahitabo kanato? No, wala. Wala. Impirnohonon tang tanan. No wala dili enough no ang ato ang pagkamaayo. Mo trapos ako kay murag init man diri banda ha. Nalimot ko sa akong kuan. Panyo. Batan-on pa gani tiguang na. Sige, padayon ta. Walay makasulod. Imagine no kung ang basihan sa Ginoo ang pagkamatarong sa tao para makasulod sa iyang gingharian kay ilang kaugalingon nga pagkamatarong. Noon sa kay mahitabo kanato. No walay makasulod kanato dili tungod kay dili enough no atong mga maayong binuhatan para duwaton kita sa Dios. Impierno tang tanan. No unless kung magpakisama ka mo niining mga bataa. Noon sa may naa niini nga nung ang mga bata man no ang gihimog illustration ni Ginoong Hesus no nga parang makasulod ka sa gingharian. Noon sa may naa niining gagmay nga bata. No butlang no dili pa kay ko maka-appreciate niya nagunsay mga kuan sa bata kay wala pa man koy kuan. Pero bitaw based sa atong observation no ang mga bata no kay very dependent kay ni sila sa ilahang mga ginikanan. No og confidence o walay contribution kay atong makita nga ang bata ati manunon man na. No ang mga bata kinahanglan og pag-care ngadto kanila. No works no kung imuhan ang patrabaho ng bata unsa may di man na kuan. No dili man na makatrabaho. Ug no merit no nga walay kaugalingon nga ang pagbuhat no parang mahimo siya nga kanang no kana sama sa mga dagko nga ginabuhat. No kung unsay imong isulti mutuman lamang kini sila. O ganasa ditudlo diri nga spiritually helpless ta. No puno sa dapat nga puno ta sa pagsalig, confidence nganha sa Ginoo. Ngumuni ang ganahan nga itudlo ni Ginoong Hesus kanato nga naang kinaiya sa mga bata nga dapat mao ninyo ang batunan. Nga adunay pagtugyan no nganha sa Ginoo. No sama sa giingon ni Peter, no sama sa mga bata nga masuso, no pangandoy kamo sa lunsyang gatas nga espirituhanon aron inyong pag-inom niini mutubo kamo sa kaluwasan. No adunay pagdepende no nganha sa Ginoo. Og need gayud nato ang pagsalig og sa grasya nganha sa Ginoo. Wala gyud kita mahimo og dili kita makaluwas atong kaugalingon. No samang ang Dios atong ginikanan og kaniya lamang kita magasalig ng depende sa tanan. No kay atong makita dinhi ang Parisi no kay ang nagdahom gid sila og nagpupot sila no sa pagtulun-an nga dapat ang maayo gyud binuhatan. No dapat dili man sayop no ang pagbuhat og maayo gani nindot kay ilang gibuhat. Dubat ang sayop na silang kaugalingong binuhatan ug na silang kaugalingon nakatipindi para maluwas sila ug wala nga sa Ginoo. No walay makasulod sa gingharian sa Dios tungod silang mga achievement, no tungod silang kaugalingon nga ang merit tungod kay spirituality man ta. No Ephesians chapter 2 verse 1. We are able to come unless God draws us. Nga wala kitay kaugalingon kusog nga makaduol nganha sa Dios unless no kung ang Ginoo ang muhatod nganha kanato. Ang mupaduol kanato nganha kaniya. No matud pa sa John chapter 6 verse 44. Busa manuol kita sa Dios nga walay aniya kanato, duol kita nga siya ra gayud nung atong gikinahanglan. Nung dangan na ang mindset nga moduol lamang kita kaniya para nakitay makuha. Para maduol kita kaniya nga
No kana parang ingnon kunuhay nga Kristohanon ug nangalagad nga na kaniya. Nung dangan na Dool kaniya nga puno sa pagsalig ug kaniya lamang ug wala na ilain pa. Nubusa no no usa sa tuang ma-aplikar dinhi itugyan sa Ginoo no ang tanan nga naa kanimo. No sama sa usa ka rich young ruler no nga hadlok siya nga biyaan ng tanan. Nga iyahang mga kabtangan no ang naa kaniya no ayaw sa liga ang imong kaugalingong kusog. Ug mga material na mga butang no ayaw pagpakabuta bungol sa kamatuoran. Ayaw pagpakaisama sa mga parisi nga relihiyoso kayo nagpakita sa mga nindot na mga performance para lang palakpakan sa mga tao para mahimaya ilahang kaugalingong tinguha. Dool kang Ginoong Hesus no surrender sa Ginoo gampo nga tangkason ka ng mga taptap sa atong mga mata ug kasing-kasing nga mas gipalabi pa nato tong kaugalingon kay ganha sa Ginoo. Muna ang pinakadako nga problema sa mga tao karon. Kay hadlok biyaan ang mga butang sa kalibutan. Ang kwarta man, trabaho man, wala pud pasabot nga biyaan na tanan no. Mapobre mo. Bitaw lain kay na. Ang ganahan nga ipasabot nganhi nga ang biyaan ang tanan og dili na ang mga butang diri sa kalibutan ang imuhang paharion sa imuhang kasing-kasing, sa imuhang kinabuhi. Kay kuyaw kayo na kung maunay naghari kanimo. Kay nagdahom ka nga nagsimba ka sa Dios apan imuha ding gisimba ang mga butang sa kalibutan. Ug naghari kanimo no ang kwarta. No dili. Ug atuasang makita dinhi no nga nagapamati siya kanunay sa mga tao nga dunay tinuod nga paghinulsol. Dawata nga kita dawata nga wala kitay mahimo. Gawas lamang sa panabang sa Ginoo. Dawata nga makasala ka. Ug nanginhanglan kita sa kaluoy ug grasya sa Ginoo. Numatod pa sa 1 John chapter 1 verse 9, sugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarog matinumanon siyang saad. Mupasaylo gayud sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong kalapasan. Na doon na kabay kabalaka sa imong kinabuhi. Basig masayang lang ang tanan nimong kinaguan, ang tanan nimong pagpaningkamot. Dool sa Ginoo para dili ka masayangan. Ini katapos aning tanan, usay reason nga nung makasulod kita sa gingharian sa langit tungod sa pagkamatarong sa atong mga luwas, nga mao si Ginoong Hesus ug wala nay lain pa. Walay nakasaka sa langit nga miisa sa ihang kamot nga tungod sa akong pagkamaayo hinganhi ko. Wala. Wala. Tungod sa grasya ug kaluoy sa Dios dinhi ka nato. So dili kita ang nihimog pamaagi para maluwas ka. Si Ginoong Hesus ang nibuhat og pamaagi para makasulod kita sa iyang gingharian. Sa iyang gingharian. Lisod ba? Biyaan ug magpakahungog para mosunod nga ang Ginoong Hesus? Or hadlo ka tungod kay hadlo ka biyabiayon sa mga tao, ingnon sa mga tao. Talikdi ang kalibutan ug sulod nga ang Ginoong Hesus. No hinulsuli mo mga sala. No sama sa usa ka tax collectors nga wala gyud mahimo atubangan nga sa Ginoo. Wala gyud mahimo atubangan nga sa Ginoo. So mo ni no nga katong makita dinhi ngang Dios nagmatarong sa mga painubsanon na panasilikwa niya ang mga tao nga nagmatarong silang kaugalingon. Tungod ang gingharian sa Dios dili para sa mga pitason kundi para sa mga painubsanon. Magampo kita. Lord God, salamat sa mga pulong tuloy pagid kami o Dios nga mahupot sa musalig nga kanimo. Kadali lang ginamo malingla, malimot sa mga butang nga imo ang itudlo kanamo. Giyahi mi o Dios nga sa mong paglakaw sa matag adlaw
aduna gi mga tentasyon ubos kani sa kalibutan. Tabangin mi Dios nga mahimugig matinugyanon nga kanimo. Sa iluha kami sa tanang panahon o Dios nga diin usahay bisag ani anak kanamo apan dili gihapon mi matagbaw niini. Bisan pa man nga kanimo. Tubloy kami o Dios nga mong kasing-kasig mong kinabuhi matagbaw gid nga kanimo o Dios. Tubloy kami nga wala kami laing saligan gawas kanimo. Pangliho ka o Dios nining murasa karon magpadayon kami nga puno sa paglaom dili tungod sa among mga maayo nga binuhatan kundi dili tungod gipasaylo namin nimo ug iya nami nga kanimo. Busa magkinabuhi kami nga iya nga kanimo. Musalig kami nga kanimo nga iya nga kanimo. Ang tanan nga niya kanamo imuha kini. Busa tabangin mi o Dios nga magkinabuhi nga iya nga kanimo. Busa kining tanan pinatugyan ug nasalig nga kanimo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. May buntag. Thank you, Brother Alvin, sa pag-remind ka namo nga ang pagkamatarong dili nagsumala, dili nagikan sa tuang mga kaugalingon kundi diha makaplagan sa Dios. No, bisan ay ang atong pag-practice sa tuang righteousness, sa tuang pagkamatarong kay kanang naay man siya ba. Ato ang nakatunan ganiha sa giwali na ang pag-practice sa mga Pariseyo mansyado ang ilahang pag-practice sa pagkamatarong. Look at yourself, look at me. Sa dihang mag-practice ta, mag-pray, mag-read og Bible, mag-post sa Facebook, usahay atuan ng ginaangkon na ato ang merit. Buhat naron daw maka-gain ta sa grasya sa Ginoo. But no, ang grasya sa Ginoo ato ang makaplagan, makasulod ta sa iyang gingharian pinaagi lamang ni Ginoong Hesus. Hinaot na ato ang itugyan ang tanan nga naa sa tua diha kaniya ug mapahinumduman ta pinaagi sa ato ang kantahon sa closing song. Palihog manindog ang tanan. Ang tanan itugyan na po ka, Jesus itugyan ko. Higugmaon saligan adlaw-adlaw sundon ko. Pinatugyan ko akong natanan. Ang tanan maluluwas pinatugyan ko. Verse 2. Ang tanan itugyan nako sa tiilan ni Jesus. Kahilayan kitalikan og siya pagsundon ko. Ginatugyan ko akong tanan. Ang tanan maluluwas ginatugyan
ang tanan o maluluwas ginatugyan ko. Last verse. Ang tanan itugyan nako, ani ana ako. Unon mo ako sa gugmaog sa panalangin mo. Ginatugyan ko akong nga tanan, ang tanan o maluluwas ginatugyan ko. Ginatugyan ko akong nga tanan, ang tanan o maluluwas ginatugyan ko. Gampo ta. God, tudloy gid kami nga mahimog matinugyanon anak kanimo. Tudloy mo mga mata sing nga wala gilain nga tutukon sundon kung dili sa Ginoong Hesus lang. Tabangi mi nga maglakaw gyud sa pagkamatindanon nga anak kanimo. Salamat sa imong pulong kay nagtudlo gid kini sa matag adlaw kanamo. Diin sa mong pagkinabuhi nga maputos kini sa pagsalig lamang anak kanimo. Ug sa kupuha pa gid mi Dios pinaagi sa imong grasya, kaluoy, gugma sa matag adlaw sa imong pagkinabuhi. Ug ikaw Dios ang magahatag pagayod og kadasig sa mong paglakaw sa matag adlaw. Dili kami mga Kristohanon nga mga tulog lang kung dili maglakaw kami, mulito kami sa mayong balita ni Ginoong Hesus. Ug mao kini ang gikinahanglan sa mga tao. Dili ang para mahimo og matarong, dili ang mayong balita nga anak ang Ginoong Hesus. Busa tuloy kami sa paglitok ni O Dios. Busa karon ginatugyan, ginasalig ng mga kanimong tanan, pinaagi sa gahom, kamatarong ni Ginoong Hesus, amo ang mangluluwas. In Jesus we pray. Amen. Amen. Kantahon na to ang doxology. From whom all blessings flow, raise him all creatures here below, raise him above ye heavenly hosts. Praise Father, Son, and Holy Ghost. Amen. May buntag sa matag usa